nakadawat og educational assistance sa mga estudyante nga benepisyaryo sa scholar ko ni Bambi program ni Governor Bambi Imano niadtong Domingo, Enero 10, 2021. Nagipaygayon sa PGO Extension White House sa Dakbayan sa Hingoog. Gipangunahan ni IKNB Hingoog City Chapter Coordinator Edith G. Baol ang distribusyon. Nagisugdan gikan alas 8 sa buntag paingon sa alas 5 sa hapon. Silang tanan duha ka gatos og 5 ka mga scholar sa IKNB. Gipanghatagan og tag 2,500 nga educational assistance kini isip abag sa galastuhon sa ilang pagtungha sa unang semester sa school year 2020 hangtod 2021. Ang mga tinun-an nga nakadawat sa assistance nagpadangat sa ilang dako nga pasalamat ngadto kang Governor Bambi Imano. Gumikan dako kini og tabang sa ilang pagskwila labi na karong nanginahanglan og internet connection ang mga estudyante alang sa ilang online classes ug sa uban pang panginahanglan sa ilang pagtuon. Gisiguro sab sa pamunuan ni Governor Bambi nga dili mapasagda ng mga panginahanglan sa mga tinun-an. Labi na niining pagsagop sa new normal, kinasayod kining ang mga batan-on mo'y mahimong lideres sa umaabot. Nga angayan karon padaan suportahan ang mga panginahanglanon sa pagtuon. Ako si Lambo Mark Sanchez, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.